kausapan. Kabantay mo. Praise God. Kanang sa panahon nga bag-o pang kasal ba, inig suroy sa asawa. At duman yung naglampin. Aw, di po naglampin. Panyo! O naisingot, mga igsoon! Kinahanglan pahirahan yun. Ikaw ra gyud akong higugmaon hangtod sa kahangturan, hangtod sa katapusan, wa gyud pagluban. Way kinutuban ang akong gugma kanimo. Praise God! Agak-agakon gyud. Makaanak og kasa kani okay gihapon. Praise God! Labing paghihapon, mga igsoon. Praise God! Hallelujah! Nagpadayon paghihapon. Pero dili tanan ingon ana, mga igsoon. Pag-abot na yun sa kapanahonan, labi nagmanganak og tagpito na kabuhok. Usa ka dosina. Praise God, di ba? Kaya adto, mga igsoon, adong-adongan yun. Niabot ang punto nga din, napuno na ning, unsay tawag aning diri ba? Kada kilid nimo napuno na kinugusag bata. Pag-ingon sa bana, dali na ko dihangan na ng ngalan. Di na magbit, di na maglang, dili na magunsa pa na itawag diha. Praise God. Maganda na ikaw, Apolinario. Pagdali diha. Praise God. Kasama po'y magkubos bata, ya. Ikaw ha, pagdali diha, gaya, ya. Magyud kag maayo. Di ba? Moabot sa punto nga dunay kausapan. Ang relasyon sa imong silingan mahimong mausab. Pero kung duna kay relasyon sa Ginoo, ang makahimo sa pag-usab sa iyong relasyon kanimo og sa Ginoo, mismo imo ang kawalingon, pero ang Dios wala mo biya nimo. Ang Dios nagapagbayon ang iyang relasyon nimo. Bisan unsay mahitabo sa imong kinabuhi, ang gugma sa Ginoo nagapadayon diha kanimo. Palakpakan.